Saan day? Ajote. Eskwela ka? Asa man ka? Ha? 5 ra plate. Ha? 5 plate. Salto eh? Oh, ali. So, ato ta sa lagi 5 ra plate. Oh, ali. Ah, Lagi 5 ra lagi. Ay kahadlok. Ano mahadlok man kanako eh. Ako go. sadong ito kuya, 5. Oh, lagi 5 ra. Why? Usa ka ato sa kuwan. Ha? Ajali mo kuwan ay pagaraan na. Oh, pwede ra. Okay na ka? Basi paglingin ako wala na kadiha ba? Di. Arta gawas. Hindi wala. Asa atubangan kay daari no dito. Adit sora. Kada siya usa nga luyo. Ah. Luyo. Abi mo ginako atubangan. Ada ka? Asa naog tadi ya? Makasud tadi ya? Ah, sus. Oh, ari. Ay, sana og. Lama. Sige. RPT. Ha? RPT. Tagalan ti kag sticker okay nimo. Ha? Tagalan ti sticker okay nimo. Kuya, kuya. Ay lagi. Lagi. Para ako man i-upload ang video. Ha? Ay lang kompleto. Sa joke lang to na ko 5 man para mo sakay sad ba. Ay wala day ko sticker. Ah, picture lang ni. Kani lang. Picture lang. Kuya din ni kuya. Ha? Vlog ko. Ah. Mantog ah, always na di mo kuwan kuya. Oh, na ko teacher sa di inog-upload na ako. Ah, sana YouTube. Ang YouTube ug Facebook, TikTok ano. Ano makita na ko dito. Oh, okay, ako gini upload. Ah, Ah, okay, thank you.